kani plus diretso na ta. Plus. Oh. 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 Kana. Kana. Kani plus Isda. dili na isda. Sige, hapit ta. Paagbaboy na. Oh, paagbaboy, dayon kana gihiwa na na. Dayon, unsa na may tawag ana in English? Legs. Malex ka na ako diha, Elmer. Dili, Mir. Kana siya, oh. Karning baboy na na. Karne na na. Unsa in English? Pork. Oh, hapit na jod. Pork, sunod sa pork. Kana, di karne. Sunod. Pork chop. Ay, pork chop kang animala kang yate. Kalabaw pa kang dokyo, Mer. Magauna na Kani, kita oh. siguro ani dol kay kani murag dugay pa man nagay sila mahuman. Daraos ang tao dol. Pork, laing term ana, unsa man. Meat. Oh, kato. Meat, kana. Kani siya in English plus meat. Tawag, unsa man. Cook meat. Animal, puno na kukmita na, Elmer. Kana? Sayo na kayo na kana siya. Helmet, kato. Plus kana. Daog. Helmet! Ay naman, kinaon sa gipon na imong helmet ng mura man nagapurong. Ay naman ka, Elmer. Na motor, Elmer, oh. Kano sa ko gaga nakikita ga motor, gakporong ra. Di ba ko kay gakpan? Unya unsa may pulusan ng impierno nga abot mamantahan unya na pagikarne. Ay baya, punoong ka. Nonsense kayo na ipakoto na. Kana, in English sa impyerno, hell. Plus ka ng karne, in English, meat. Oh. Helmet. Oh. Baling bati agi po kay ng imong drawing dili tay kisinabot. Ah, paghilam di, Elmer. Klaro ka ayo na. Labaw pa makadokyo, eh. Bogo pa. Di pa kabalo mo in English. Di pa di kabalo mo sabot ang gidrawing. Unsaon taman sa dula nagi mapilde nay madaog. Pero kaning kahimtanga, kano na yung kapilde, walay daog-daog. Dol, kuanong pusta dol? Sayang-sayang na sila oras dol. Kahilas biya kay nimo. Kana, oh. Mamang ako nang ikaw may drawing. Ah, motingong pagig ka. Pusta diha. 500. 500. Bed. Siyo, kani, taro nga po, Mer. Batay kapoy biya kayo sing nga kapilde. Oh. Sige. 1, 2, 3. Taro nga biya. 1, 2, 3. Go. Oh, kana. Unsa man na? Toldok? Abi, literal po kay kamo sabot, Meroy. Kana ba? Kana. Dili na tuldok. Unsa na bunhok? Dili na bunhok, Ber. Aw, balas. Balas ka diha. Dili. Kani, oh. Tagalaing paglo, oh. Broccoli. Buang, dili brokoli. Plus. oh? Kana, plus. Oh, 19. 19 ka bunhok? Dili lagi na bunhok animala ka. Lahi. Aw, 19 ka balas? Dili na balas. Dili na bunhok. Mer, sikat ni karon makamatay. Aw, virus. Oh, virus. Dayon pangalan. Oh. COVID-19. Oh, COVID. Animal. COVID-19, Elmer. Patay ni siya. Ay naman ni siya. Unsa ni po pagkatagnan ako ng imong virus na yun pagbalas? Ay naman, nakabalo ko kung sa'y pormaan ng COVID. Aw, di ayaw kong mahaye. Adi pusta. 500 gyapon? 500. Oh. Taro nga po diha, Elmer. Kapoy na ba si Kapilde? Oh. Sige. Sige. 1, 2, 3. Sapatos. Ha? Sapatos! Sapatos? Sapatos! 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 Sakto! Hindi na mo daog ni. Sapatos! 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 Aw,